Mga yamyam kini alang sa adlaw sa Pasko, ang atong tubag, og naa maayo og wala ayaw kasuko. Uyamot maluluyon nga kapalaran, unta ilang masabtan nga ang Pasko panahon sa pagpaambit, pero dili nato ikasuko og wala tay mabitbit ang atong tubag, og manaa maayo og wala ayaw kasuko. Maog yun ni ang panahon nga atong gipaabot, pero usahay ang atong gi-imagine nga muhatag kanato, apikipod maong ayaw lang ipamugos og wala kay madawat nga pinutos ang atong tubag, og manaa maayo og mawala ayaw kasuko. Nindot man og ang atong madawat kanagong atong gipangandoy og gihulat, pero og dili mao ayaw lang kalain, kay basin munas-munas na intawon siya niya mauray makaya, dawatara ang importante, kinasing-kasing ang paghatag niya ang atong tubag, ug naa maayo ug wala ayaw kasuko. Naay uban og mangayo sobra kaayo, kanang ikaw good pagastuon sa birthday sa imong kinugos, agi kuno og regalo. Ayay, gihimo man hino ang negosyo ang atong tubag, og naa maayo og wala ayaw kasuko. Ang uban usab, suguon ang anak nga kani ang pangayoon. Kaluoy kaayo sa bata, wala gani kalibutan sa iyang gipangayo nga butang ang atong tubag, ug naa maayo ug wala ayaw kasuko. Naay ginikanan nga mo take advantage basta kabalo ang ninong og ninang naahan. Hala, gapakarat gyud, tagaan gyud kag listahan, obligahon gug kang mutuman, kapait na lang ang atong tubag, og naa maayo og wala ayaw kasuko. Naay mga tawo nga dili kapaabot, apikihon ka miskag perti nimong bisiha, unsa ba pwede mag-relax ra, paabot ra ang atong tubag, og naa maayo og wala ayaw kasuko. Ang Pasko dili lang kabahin sa regalo, apan usa kana sa makapalipay kanato. Ang imong pagkaninong og ninang adunay mas lalom nga kahulugan, dili lang sa material nga butang. Ang kaakuhan sa pagkugos, balaan nga responsibilidad, kay usa ka sa magbalantay anang bataa. May ikahatag man o wala, sa kanunay magpabilin og dili bugtuon ang tinuuray nga rason nga gikuha ka isip usa kaninang o ninong ang atong tubag, og naa maayo og wala ayaw kasuko. Dili dautan ang pagpangayo, dili po dautan og imong ilitok ang imong ganahan, kay Pasko man. Apan ang imong gipangayuan og dili kahatag sa imong ganahan, sabta og ayaw ikalain, kay dili sa tanang panahon ang tawo abunda. Niining panahon sa Pasko, ipatigbabaw ang tinuuray nga gugma ang atong tubag, og naa maayo og wala ayaw kasuko.